Sama ka, di kang bangon dia? Mama, uy, tulugon kay ko. Wala na mga bulingon dira oh. Labi na. Kay dugay na wala pa. What's up mga ka-GB? Atong pagkahisgutan ang ginabuhat sa mga tao during pandemic. Sure jud ko, makarelate jud ta ani. Una, sige email. Sus, daghan jud relate ani. Ginagawa mo. Patay. 1 kilo. Patay. Patay. Ay, namatay. O diba? Sige nag-email ko na ligo-ligo. Di na katimasan ko gulingon. Email pa more. O kini. Si TikTok. Isa mong galing na sa balay. Hala, pagwapa ka. Para nandiyan pa ka TikTok. TikTok ba more? Lina ko ni. Ako na ganyan na. Sige mag-TikTok ko. Gwapa kay kasukwater ka ron. Skiri-skiri lang. Skiri. Ginagawa mo. Skiri. Kikirig. Ah! Kikirig. Yung sabi ka mo, ba? Skiri. Kirig. Ay! Gumamatay ko din eh! Kanila. Iposin ako niya. Skiri pa mo. Mangirik na yung tao mo diya kaya wala may mga kaon. Katong ko na ng skiri yung tiniktok. TikTok pa mo. Kini, mo dyan sa gara karon. Nga, hala silpi. Bisag di na maporma ng naong. Turan ba mo? Kapit yung filter. Asas linya dyan yung nato nga filter na mo dala ba? Gwapa lagi kay ko karon ay. Grabe mo ibi. Wow. Hala, ikaw pula just akong white. Ano siya, selfie ko bi? Kaya post mo sa Facebook. Selfie ko. Ay, kanang din ka na. Ito, may in love sila tanan ba? Ako lang po. Ano ginapay? Ayun eh, dilit nyo eh, kamawat ba ana? May ito may nakunawag diya eh. Nang, usog na ko ba eh. Uy, post na lang, kagad nag-comment. Lugo po na. O diba? Kini po, siging katulog. Uy, shout out ko sa mga sige katulog di ah. Matapol, sige nagkasapaan sa mama. Katungod na sige nagkatulog. Nak. Ah! Sama ka dia sige na magkatulog ya. Ay, mama, ay, sige, panawag ko. Ay, katulungan kay ko. Sama sige katulog tapulan kasi mga tanan. Way buhat sa balay. Labunan to gatambuog pa na napay plato na way ugas-ugas. Ah, sige. Tapulan ba oy? Sama taon ng kuan. Babae pa ng buhat. A few moments later. Sama ka, di kang bangon dia? Mama, uy, tulugon kay ko. Wala na mga bulingon dira oh. Labi na. Kay dugay na wala pa. O diba, si katulog nimo nakabangon ka tungod gilabayan kag bulingon. Panglabas sa panalagsa. Eh sige ligid-ligid kay suswadyo tay makuha ng ligid-ligid. Pas mong bitok na to, mga baho patak ka matay ligo-ligo. Kini siya pinakalas. Para bitaw trending bitaw kay si TV. 24 oras jud ni siya. Si TV nga kanang mga chismosa bitaw kayo bisag wala jud bitaw kabalo sa unsay rason bitaw. Hala, buka sa baba bisag wa sa linya, bisag wala naga zigzag mga istorya basta kay nakapagawas ka. Nakakadaw ka lang tao. Oh my god. Shout out ko sa mga chismosa di ha.
So, sinahinaya po na ninyo maulaw, masay mo naulaw ko sa inyo Tinita si Maring Bita ba? Nag-order mo ng food package. Nya, wala di full of it. Luki? Nya, ang budget i-BH pa daw ang chicken cordon. Wala, wabay rin. Nya, pailit pag 60 katabo. Nya, ikulangan raw. Nya, di pa dyan ihatag mo rin. Kaya wala ipakaw si party. Nya, COVID na pa rin. Uma-issue dyan siya na. Tulfo biya ito na rin. Kaulo po na ito. Bayaran ito niya. Nakurat rin na siya pagka-foreigner ba nga iyang nabana rin. Nakuratan sa kadato daw. Naluoy dyan kay ko taon ato ay. Wabay rin. Tut ka rin. Wala, natrinding na dyan kina. So, dito na taman. Sure ko, nakarelate ka ni. I-share po. O, pakibini o subscribe. Kung ka ganahe, subscribe di hapon. Ganahan pa kayo pa-shout out. Comment na po diha. Thank you for watching. So mga yun mga ka-megs, mag-shoutout na naman tayo. Shoutout kay Kim Auditor, kay Juliet Lorejo, shoutout kay My SD Boss, shoutout kay Rubili Buludo, shoutout kay John Patrick Lacuna, shoutout kay Jim Carl J. Haikten, shoutout kay Danica Rodilas, shout out kay Rina Madulara. Thank you mga